ug ipauga ang template. Good job! Nalingaw kaayo ka sa imong gibuhat. Unsa gani ang mga nagkalain-laing lugar nga makita sulod sa eskwelahan? Very good! Classroom, clinic, canteen, principal's office, ug library. Matag lugar sa eskwelahan adunay gitahasan nga mabantay sama sa classroom, magtutudlo, principal's office, principal, library, librarian, canteen, tendera, clinic, nurse. Kinsa ganito ang gitahasan sulod sa library? Very good, librarian. Kinsa pod ang gitahasan sa classroom? Very good, magtutudlo. Kinsa ang gitahasan sa principal's office? Very good, principal. Kinsa pod ang gitahasan sa clinic? Very good. Karon sa imong gibuhat kaganina, unsa man ang kolor sa colored paper nga imong gipapilit sa letter name template? Sakto. Humanata sa atong ikapitong buluhaton. Sa dili pa ta magsugod sa ikawalong buluhaton, manganta usa ta o color song sa tono nga watermelon. Red, blue, yellow, red, blue, yellow, violet, violet, green and orange color, green and orange color, black, brown, white, black, brown, white. Again. Red, blue, yellow, red, blue, yellow, violet, violet, green and orange color, green and orange color, black, brown, white, black, brown, white. Karon, sugdan na nato ang atong ikawalong buluhaton nga gitawag og mga butang, ang pagkapareha o kalahian. Mao kini ang atong mga gamiton. Mga hulagway sa nagkalain-laing butang na makita sulod sa eskwelahan o panimalay, sama sa lapis, lamesa, libro, gunting, ug uban pa. Ipakita ang kahon nga adunay sulod nga nagkalain-laing mga butang. Ilha ang mga butang gikan sa sulod sa kahon ug ipares-pares ang mga butang. Botilya nga walay sulod. Baso. Notebook. Papel. Marker. Lapis. Hinganli ang butang nga magkapareha. Lapis. Notebook. Papel. Ug baso. Very good! Nalingaw ka ba sa imong buhat? Daghan pa kag nakakunan? Giunsa man nimo pagtan-aw ang mga butang nga magkapareha? Giunsa pud nimo pagtan-aw ang mga butang nga adunay kalahian? Nakaila na kayo ka sa mga tao sa eskwelahan ug ang mga lugar na makita sulod sa eskwelahan. Job well done! Daghan kang nakatunan! Humanag ka sa imong mga buluhaton. Mao kini ang worksheet nga imong ansiran.
Worksheet number 7. Kulore ang mga lugar na makita sulod sa eskwelahan. Worksheet number 8. I-connect ang mga nagkalain-lain na forma sa wala ngadto sa butang nga kapareha niya o forma nga naa sa tuo. Congratulations! Humanata sa atong mga buluhaton. Ug mao kini ang imong reward. Ug karon pwede na kang magdula. Magkita pa sa sunod. Bye-bye!